and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Pero siyo, unsaon man ka na ko inisyo? Sa tinuod lang, muangkon dyo ko nimo, bangag selong. Oh, come on. Ngayon sa, what? Kung pananglit, si Dindo man ang makapanag-iyas kong asawa, mas mayo siguro nga mubalik na lang ko sa impyerno, bangag selong. Unsa? Oh, come on. Seryoso ka? Are you serious? Seryoso dyo ko siyo. Muna nias kong unahuna karon, bangag selong. Oh, come on. Nayabag man siguro ka, Tor. You're out of tune. Nayabag, you're out of tune. Mauday na impirno ka. Kay supakiro man kay kanda ko. Dili ka superhero, supakiro. Muna'y nakong problema na ko siyo. O kamon pangag sa ilong. Nasumpay na ko siyo. Di mo naman gipakyaw. Paslan. Ayaw pagsulti yung ingon anak, Tor. Don't tell that, Tor. Hay, nagpailala na. Gawa gini kay kasabot. Sa imong gihangyo sa tong Ginoo. Lisod manggod kayo siyo. Kuno na agmayo, makaako kang magtanaw nga ang tao nga miangkon yun mismo sa imong atubangan nga siya nagpatay nimo. Unya mao'y makajakpat sa imong asawa. Bangag sa ilong. Di ba dako kay nang tinunto? Unya nahibaw ba ako nga naa na sa bati nga motibo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Hay, size, hay. Siti. Nagkasabot lagi ko sa imong gibati, Tor. I understand your feelings. Aber, kung pananglit, for example, sugton ka ni Mirasol ubalik. Unya, magpakasal na sa kag-usap. O siyang pagkaslan siyo. Uy, di na mahimo. Kanat binan. Kay kausara ka kasulong, Tor. O ikaduha, nalimot ka. Di na mo atong misyon. Oh, come on. Ang ako manggod siyo, nga malikay sad nato si Dindo nga makasasab siyas kong asawa. Kung pananglit ato siyang tugutan nga iyang angkonon si Mirasol, unya di sa niya sirusuhon ang akong asawa, sakit kay nas kong buot bangag sa ilong. Oh, come on. Mao gani, mo na atong misyon nga matudluan ato si Dindo nga mabuutan og magmatinod-ano na siya sa iyang tinguha ni Mirasol. Oh, come on. Bida gito ako gimutodlo niya bangag sa ilong. Hoy! Huh! Sakit ka. Ayaw yung kalimot. Don't forget. Oh, come on. Paskan. Paskan. Paskang sakitas kung uugtugan na siyo eh. Murag di ko na kumakaya siyo. Mas mugaan pa siguro nga kung bation kung laing lalaki na lang ang makaangkon niya bangag sa ilong. Oh, come on. Kung mao na imong mentalidad, Torno, if that's your mentality, wa yung kay mahimo. Labaw na ko, wa ko'y mahimo, ana. Mas may pa, nga ibalik na lang ka sa impyerno. Go back to where you come from. Oh, nga nung sigaw man ang imong mga mata. Oh, come on. Di tayo kunin mo tabangan siyo. Gitabangan natin ka. I already help you. Pero gahi kay ka. You're metal. Metal? Gahi. Bangag sa ilong. May pahungaw lang ko sa kong gibati siyo. Ang amo sa lugar ko na yung lum-lumon. May gani kay nagmatinud-anon ko sa akong kawalingon. Basta kay misulti lang ko ni Mustinood. Bangag sa ilong. Okay. Ani na lang. Don't give me a problem. Ayaw ko tagaig problema. This is your problem. Imo na problema. Ulagi. Unya gigisugo man ka sa Ginoo aron imo kung tabangan. Be, bangag sa ilong. Itabangan na lagi ka. I already help you. Pero ayaw paghimo og imong balaod. Do not make law. Kunon sa imong tahas, mo'y sunda. Kay lisod kayo kung magbaton ka o pagdumot ni Dindo. Unya ang resulta na, mura nag 910. Kaya di ka musugot nga siya'y makapanag-iya sa imong asawa.
Oh, come on. Kaam sa ko'y katarungan siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nalagi kay katarungan. Pero ayaw sab kalimot nga di na mo imong misyon. Nga pangulitawhan ni mo ko usab si Mirasol. Oh, come on. Usa man rin akong buhaton siyo. Bangag sa ilong. Maya giudhak na ko nimo. Si Dindo atong paningkamutan nga mausab. Kinahanglan nga mulampos gyud ta ana. Kay kung di ta mulampos, alaot gyud ang duha. Delikado pagbangin ko sa imong kabuang, oh, come on. Ay, sais. Bueno. Alguno. Buenalgono. Sige. Aton ni Buenalgono. Bueno. Sige. Planohon tanig mayo. Planohon tanig mayo siyo kung unsa gyud solusyon ining problema bangag sa Oh, ilong. come on. Basta, ayaw lang yung kalimot. Do not forget nga ikaw ray yawa. Nga gitugutas Ginoo. Nga gustong maanghel. Oh, come on. Kasayo gud nimo Dindo. Wala ka malipay nga misayo na sab ko karon. Nalipay man. Pero sayo ra sad kaayo ka uy. Alas 8 paganis buntag oh. Ikaw ay. Walang yung kagwa maanad ako ay. Sa una bito, pirmi man kong sayo din eh. Di ba na mo sugot si Remy nga sobra ra kayo kakasayo. May magsiriming akong gibisita din nga. Ikaw man. Bisan pa. Ikaw no? Mao nang makontrahan ka sa kong igsuon tungod kay di ka makamaong uyon-uyon niya. Stila na eh. Malitaha sa manang imo itsoon ay. Bisag, wag ito isa nga to niya. Init man kanyang dugo di rin ako. Sabta lang guna si Reming, kay mo naman giniyang kinaiyagod. Ako pa nimo no. Mangita kag paagi nga imo nang masuod ang ako igsuon. Unsaon man? Dili mo guna lisod sa uron si Reming god. Imo ra gud ang tagdon. Gitagan bitaw na ako siya. Suplada man kayo na eh. Sige, hilag tagad god. Kuan, palitan ba ron nimo og chocolate? O bisag unsa? Unya, istoryahan sad siya panagsa. Kaya lisura na. Gibuhat man anak ko kaniya to, pero pirmi kong banghagan na niya. Na, mao na problema nimo Dindo. Kay kung dili na nimo masuod si Reming, masayang lang gid imong pagpaninguha nako. Uy, so may buot mo ipasabot meron. Eh kung di na ako masuod si Reming, wag yung ko'y puruhan mo. Oh, maingon gid ana din. Oh, unya, ako siyang masuod. Aw ka na tingali. Dako nag-chance nga sugto na gid ka. Ha? Uy, sigurado ka, Mer? O lagi. Pero, nganong mag-agad pa man ka ni Reming? Dindo, ayaw na lang pagtagag pangutana, bi. Sunda nga akong gitambag nimo. Ha? Kay kana mo gud si Reming. Maora na bugtong igsuon ako nga babay. Og dili ko gusto nga magkasilo ay ang among maayong kabubuton tungod lang nimo. Oh, Mer, tabangi lang ko. Paningkamutan ako nga masuod gyud na ako si Reming. Basta nga, isaad gyud mo na ako. Ako magkasuod na mi, kinahanglan nga imo nang dawaton nga akong ugma diya imo. Sunda lang una nga akong gitugo nimo Dindo. Kay mahibaw-an raw niya na nimo sa unahan ang akong tamis nga tubag. Sige Mer. Ako nang buhaton ang imong giingon karon. Dayon, Paolo. Ay, salamat. Mayong hapon, Ming. Maayong hapon, Sad. Bangag sa ilong. Lingkod, Paolo. Ming, lagi, Ming. Asa man dahil inyong nanay tatay? Si tatay tuwa sa simbahan. Unya si nanay tuwa sa merkado. Oh, ikaw naman laging usa. Asam dito imong kauban? Si Lucio, Ming, tuwasab sa simbahan kay tuwa naman mi mamuyo dito bangag sa ilong. Mao ba? Maayo noon, Paulo. May nang tuwa mi sa simbahan, Ming, para mabutan mi. Bangag sa ilong. Mga buutan man mo. Salamat. Thank you. Butan kung matuog. Today, Ming, kining asam na is Mirasol. Ay, hala, milakaw ra pa. Kuyog ni Dindo. Mau ba? Bangag sa ilong. O, Pao.
Naupaw naman noong kuming. Nga naman kami. Naamang good diri upaw. Mag-umupaw, Ming. Short for Paulo na siya. Bangag sa ilong. Bitaw, sige man na sila og kuyog, Pao. Tinood ba ng balita, Ming, nga kasluno na silang duha? Bangag sa ilong. Kisa ko'y nagsulti ni mo, anak. Si tatay ninyo mismo, gisultihan mi niya dito sa simbahan, nga kaslunon na kuno na silang duha, bangag sa ilong. Ay. Ayaw gyud pagtuoan ng tatay. Istorya ra na niya. Ano man? Usap na, liminister niya, mamutmut. Abi, magod na kung tinuod na kay liminister ko na yung tatay ko. Abi ni mo. Kay suod ba ya, sab kaayo na sila si Mirasol o Dindo, no, di ba? Oo, maulagi. Abi ni mo, Paulo, daghan kay mga butang nga wa pa ni mo hibawi. Og wa pa gyud mo makaila kung kinsa gyud na si Dindo. Pero misulti man to nako si Arturo, Ming. Nga kana si Dindo, dugay na nang nakagusto ni Mirasol. Bangag sa ilong. Si Arturo mo ay nisulti ni mo, anak? Oo. Sa unas, buhi pa siya. Butugaan man to nako si Arturo nga mi prangka jug kuno na si Dindo nga naibog siya sa iyang asawa. Bangag sa ilong. Uy, kapag kakot niyag now. Yes, thick fish. Muna'y pong ni Arturo. Abi ko ni mo, Ming. May bao medyo kustanan kay suwitong ko ng Dindo. Bangag sa ilong. Thick face? Oh, thick fish, bagag na. Si Al masada ay kano. Di kay tanto. Pao. Pananasan na upo sa Paita yan. Pao, usa may ibang naibawa na niya, Pao. Dagan kayo. Tanang bisyo naasab anong tawana. Unya, sobra kang bugiro, bangag sa ilong. Barkada mangguto sila ni Arturo kani adto. Yes, tinuod na. Barkada pero iyang gitraidoran si Arturo, bangag sa ilong. Murag ayay ka. Murag tinuod jud da. Nga daghang tag nahibaw-an bahin niya, Pao. Di lang sa pag-un sa aming sa akong nakita. Simba ko kung si Dindo mo ay makaangkon sa mong igsuon, tanaw na ko, labing di malas si Mirasol, bangag sa ilong. Sa tinuod lang, Pao, no? Di ba yagi ko ganahan ng tawana? No. Moangkon man ko, nga si Arturo, badlungon tong tao. Pero mo respeto gito na mo. Naatoy mga bisyo, pero dili gito siya magpakita sa mga kabuang diri na mo. Ay, magpatago ra gito sa aning Arturo. Kuan, tinuod namin. Gani, misulti ito siya nako nga ikaw ko no mo pinakasuod niya. Bangag sa ilong. Oh, mao ba? Tinuod ka na, suod yun may Arturo. O, nabati yun ako ang iyang paghigugma na muntanan. Maong usagid ko sa nasakitan nga gipatay siya. Kawag yun na mo maangkon ang hustisya. Naaday tay bisita. Oy, may hapon, Brad Jere. Kaluyan ka sa Diyos. Nangita man to si padre nimo. Waday ka mananghid nga mobisita ka din eh. Kuan Brad, nanugon man ko ni Lucio nga pasultihan si padre nga musuroy ko din pero mubalik ra man sa dayon ko. Bangag sa ilong. Unsa may imong gibuhat din eh. Namisita ka sa among anak. Totay ba? Pagklaro pa ha. Ay. Ako pa Agay. prangka kong musulti nimo. Nga kini si Remeng Amerikano ang gusto kong pamanhon ini. Tay! Si atay. Bangag sa ilong. Nabi ko simbahan. Ayaw gani pa pagkaumo ni Paulo, tay. Patakaw na kagsulti diya, uy. Wa ko'y plano nga mangulitaw ni Riming Brad. Bangag sa ilong. Ni Mirasol. Wag yapon, Brad. Wag yapon. Miyan ko kay gusto na kong makiksuod sa mong mga anak. Maura na, bangag sa ilong. Oy. Pagklaro diya ha. Bahin ang suod-suod, kinahanglan nga naatay pirmahan anak.
Usa may itong pirmahan, Brad. Kinahanglan nga di ka mulapas sa imong tuyo. Kay kanarabang suod-suod, diha magsugod nga mangulitaw dayon ka sa akong mga anak. Lagi tayo pirmahan, Tatay, eh. Uy, klaro tatay, uy. Dudat ko na. Pau. Ha? Pau, ay yun, pagtuon ni tatay, Pau. Ito duda ko niya, murag dili lang siya minister, murag lupon mo gini siya. Ay sig pangumidya. Sorry, Brad. Wa ko magkumidya. Sorry, Brad. Bangag. Tinud-anay kining ako Di ko gusto nga dunay laing mangulitaw sa akong mga anak. Labi na yun ka, Paulo. Bangag sa ilong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!